Nakiato kawan yan sugi papantang niya ka. Andi ni kailan yan sa mga andi dumara akal ka na dataro sa kanya hindi mapipi aginawa niyan. Sa kanya ni makawida akal. La ilaha illallah. Ha? Nawayawata ka na dahil sabot yan ko agama. Makawida akal ka. Na panabukiuman yan nung nawida akal. Na hindi matirolok sa ay pagilay niyo na pumutaw takata. Tauman na niyo pon. Hindi matigil nga tao na dapat na miya pusa. Dami pumutan. Kala ko na tigil namin siya sa poteo. Pwede na ka man ito? Napiyag YouTube na. La ilaha illallah. Meraw sa putay ka. Kapsira ka lamot ka. Uwayawata ka na piyagin na din sa agama. Nagyutay putero na di kaniyan pagawatan sa meraw tabu pirar pa. Ay nakaboy yan, nakatutulungan nga niyan. May takita ka buwa, kasukaugan na ina, doon ay masakit ka. La ilaha illallah. Uwayawata ka na dahil sabot yan ko agama. Kadin yan nakataon, sugi papantag niya ka. Naapi ka pagkasakit yan ka. Nasaga na sarong ka niyan, nari. Panginawa po. Upo na yan buat tatayo na nga, nakapangadi, nasubuda ka din. Auto. Nariba tutuwa pa narima. Kakagayamatan, naging ay agamatan o agama Islam na agama niya kapag ilmo. Nagukapangnal. Kanaba agama kapag inugrante. Okay. Yung ilmo sa yung dunia na aya kaya to kawisaya na si may anad si iku ilmu si iku agama. So kan doktor, ada nan miyaswa. Siya nan miyaswa si iku agama. Kapag engineer, ada nan miyaswa. Siya nan miyaswa ku agama. So kapag attorney, ada nan miyaswa. Siya nan miyaswa ku agama. Ay ba't gusto na kagya? So mga Muslim, na miyawri siran. Ay sabab pa kiyawriran, na kagya sigiran dadakal supaman na suti kita nuwakuan. Di penggelebok. Di penggelebok. Sigiran dadakal suaya mana niyan na suti kita nuwa boklo. Di penggelebok. Ay apa natay pa yan, napisuka yan, ada gelebok ya. Na mambu miyaswe na miyawritan. Giyo pa na mga sarwa nga tao, balatan ko kapag nalain niyo man. Yung tabal surah ka inilibudi ka. Nama bupusera ka peruman. Paman inilibudi ka ito na pusya nila ka. Yung amin nirala. Nakalangan na niya. Nasa katano na era katano na ipilibudi. Naaya buwa ka punguna itanuron. Naaya maan na niya. Napagan na iron. Naudi ka makapunguyag. Oh, dati ka mga wata. Peluban ako niya plastic. Agito buwi ka tawag itanuron. Subhanallah. Nasiran na inilibad ka yung tabal surah ka. Naaman na niyan, nato na niba na miya kilang na milay ka, nakiatay pa na ka na piyamasa ka, na di nga katao nagito subay surah punra ka. Naman na to? Eh na to? Nakagiyagiyong ko tapa man na kaswairan na ilmo na dilaning bulalan. Okay. Na sikita nung natabi ang una, ayakadaklan, ang iyong tatigita nung ayat tayo yan, na nagito mo yung paman, nando man na paman na kapag-apas, kapag-improve, o kapag-pagingad, naguginan mambu isabab, akeor yung mga Muslim. Sita nung meori si iku, anto na iniba na, galabak. Apa suka kuwiyagan?
Na mauri tanusi ko kakuyagan, kuskita no ang mga Muslim. Ngayon no, nakagiya na ba tanong di mata ukuyagan? Nakagiya ada ukuyagan. Ayong takabos ako, api ang iyong tarong sunat tuwag yan. Naibuwa ka puyo pa sinino, na umakaw masitsir man at tiginan na. Banga puyo pa siya nga na, sunat tuwag ka, kata sukas puruwar ka. Natigin na umbus na. Laman na to. At kami kasi nga, ano ka na, katawan yun. Now, nagina ni pa man na, adi pa na, di man nanita. Kaya sukara na tigin na, bukod kaya limpiwag yung tatawakan na, bibub si amin yung makasi purwar. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lagi miyaswa. Miyawritan. Na. Ubasi ko kapag ilmu na swagi-swagama tanwagama Islam na dinul ilmi wal ma'rifah. Agama ini kapag ilmu nagukapangnal. Walaysa dina jahlin. Sakna ba ilmu kapag inugrante. Ano ba may agana daga si ko agama na bantiga miya inugrante ka. Di. Rila anu Allah so mga lokstano. Oy. Aira na adnab ketuungiran. Asiran na. Pana benar kad dia kapag di kapangadianan. Ay bu siya gaga makuwangaw na makadiplo maka sa karawatibo. Na inuwangap kirigalo sa lipot. Oy. Buwan ni ko may ito ako pan. Apa man na bubu mama ko pan. Na di kami di mama eskwela, kung mga classmate kan, mga tenggedak bu. Na igira na dia ko iran di ikuan. Paman na dia ko iran di adnab ketong iran na dira kani mag-isuwa. Kira ino kabud na rin di ganda mga di. Siya ka na ino to. Natigin na pitero iya bis. Sabi natigin siya may na pitero iya na sukon-suka pa nga di. Nebo ko nakapalalabong siya miyatay. Natamo nakatira na kilibong ka ang tamiyatay. Asa ka no sa giyong tayo. Ipito po ka sa akong takuburian. Ana, pag inay, napakalapan ako bang. Tira naman pa sa kabusyarya, kapan na po sa miyatay ka pa nga di. Kadua tira man ay nakaprarawatib. Kaya, siyang utama sa nariya, utang na utang kaprarawatib. Oh, di na ba nagpakatos na kanuro. Ayaw mong bubukasyo ang mga tuwan, tabi ako, na makakuha sa lipot, o panan ako lang ako. O di ka makailay sa star na, di ka makasapipi sa kami. Dudulo. Subhanallah. Nagyato yung mama na, anak ka na mapasanganan. Malo ako mabubukbukulan. Ayaw mo kaya sila na kukuha nga sa nakapangwasing sa miyatan. Dati ka na mapasanganan. Nakagya. Doon naman may bupangangalakira katapan, naging balbala. Syaitan. Naya ka tao daw, naging utami natin, hindi ka patay niya, naipukinakata, kabalbala. Na paman na kebukulan ako. Nalimu wallahu ta'ala daw to pamundas. Na ayaman na niya daan to ni iba na ayaw lawla na bukod miya ka gina mag-eskwela daw kumida yun. Na miya ka daw na kubod mga di. Na sisi iman to sa nga masa. Nalataro miya gado makana riba to bisuto pa na rima. Na bagyo to. Kakanaki ubaso kapag ulama na aya sa nga niyan, nakapangwasin sa miyatan. Uy! Nakanaubos ulama, na aya sa nga niyan, nakapanapok sa miyatan. Kaaya rakabis ulama, na sa kanya ni mababaloy, ay giindaw si iho mga tao. Katayagin so kaprigo siya nga na miyatay nga. Katayagin so kipalabungan nun. Sa lakaw pa, nabudid na ba alam mo, nakasakanya ni maka. Nguli mo, nakakanya na ba taon? Okay, na sumiyatay na ayaw paliugat. Ayaw din apatot
Sigo pamilya na ayaw makariguun na sudin sumadi sige. Pinaka mapya na sudin suwata yan. Oy. So pagarin yan. Nabag yung udapan na harima, udi na ulaw-ulaw sabad. At tabi ako na miyatay sa iligan, na kinuha sa marawi ang pakarigo nun. Ari. Ha? Babudi pelulu ba pakarigo nun. Nariba totoo pa narima. Lagi ito mamui. Ayaw maanan niya, natapakiman doon, ado mo na pakito ko mga lokos. Apo pagkado na kaniyan, suwatayan, madi. Ayaw ko mo, kisuka ito nuwatayan. Na makapasa din na pumuli yung lama. Na makakuha sa lipat, panan ako lang ako. Na makapira ko na kiduri. La ilaha illallah. Laman na na. Uy. Kasi ang tingin niya nga eskwelahan. Kau pungon makapasad. Napakaneron na lalawiyatan, wambida bata. Ad na atornitan. Ad na engineertan. Ad na doktoratan. Upo nga maulama, na upo ka umaraka. Nalangwa na puta. Oh. Ha? Oh. Langwa na ka sa setanan. Naira ka puta ka umar. Ako na nakaya setanan dyan. Dilo may hindi na paluluba si imam. Ida ba diyo? Dataro tanto amiya kabubububa. Kapipikir ako ng mga tao. Nadita na po sa katawan. Aso mga ulama na sila ni dalawa niyan. Ama puro ipangkatan si ikuway ang maanan niyan nakapagingid. Sila ni mapuro ipangkatan. Ngayon, no? Naayaman na uluan o mga ulama na sunabitan o Muhammad alayhi salatu wassalam. Nasugiya daw Rasulullah na miyakasambi sa mga ulama sila ni saliyatin niya. Sama nuto na sa mga ulama na siran iayamanan niya na anturiba na tanto siran na malai kantidad siko kapagingad nabubuer kira na kasi siya maskita uwan na mabuha kailangan nasakita no ang mga ulama upama sa tanwa di mamagana siyang Islam na kailangan na makukumpleto tanong. Kung manawan na kakagagaw na, kumpleto ka. Matawa ka, manabisin niyog. Matawa ka, mamotor. Matawa ka, driver sa truck. Katay, mandog yung mamisya kaya na, may ako makuro sa laban na. Tiyak na na, yan to na. Tiyak na ba ito na nga, ino gusto masitang. May kamarang kami sa truck. Napupamituan ako niya, tiyak na, motor ka na, mamotor. Bagwa na sa kanin driver. Nga dia nga tahu apa memutur ako man ari. Kami akapira ko ron mapato. Madane. Kami ay sana sumi kami siya Abdul Karim siya ka. Solo. Naroon mi kita pantawara beto. Nami siya pa ako mo sa unta kaya pakataka di siya kay pusa sa unta batar. Wow. Tunay ni ba? Mababa. Naipugudan. Muka mi makarasa na banian dia ka untuk di sudrai birami. So kaya untuk ini, bako mamuda untuk ini. May amagun sudah kami kumutur. Subhanallah. Itu tiga kena aku. Napupangalapan ako pa niya, kaya hati ka na magay na ako manikan driver. Anak tiga kena, ginan manitay pa. So ay man na niya, na ay dapat na ako ano. Kenapa kaya, ilan yung mga, tabi ako ba man, ay mabuhiman tuwa kada kalana. Na may akaswa ko Islam, na ilay na kanapya, so kalala ko niya na ipakatuwa marang. Apa bakal eh. Oh. Ay dapat na basta so ay manan na ustad. Oh. Ulama na matagas. Tas kanya ni qaid. Ay man commander. Kenapa? Alay mo misari may bait. Adna kilala ko. Nawana rin adna ako, di pa ako kita trako to. Na di ako nung kapakay. Ngayon, natigin na ginami ang pinakamalakad na gumawa na kawa asma. Arthritis. Oo. Nagyan daw mabuhi sa katanwa, mga loks, mga ina, mga ama. Na ayan dapat napakabangaling dyan sa mga watatanong na kanabuhi, pili na kapakabangaling na kawatakan, naging mo ito
Dinumpa ka na sa salawi. Na nga pagod niya madrasa. Adi ka na ini no, andi ka pamutari ustad. Umano mo lugas sakit yan na. Allahu Akbar. Nakana begini. Nah. Maori pun wallah. Dia ngai agama Islam na ubal tanu pangalipati agama ini kapag ilmu nakuha panganal. Tatasabiqul fudala li talabihi. Agi ini di pagurado-radan uupaman na mga tao miya makalebih. O kapupugan na dirang sa ngaya, agama tanong. Watanafas al-adkiya. Nagudi di kunti-kuntisan. Sisakuyaan o ayamaan niyan na mga berita mga tao. Paman naging mga lalanta si pamikiran. Agi nga agama. Yung agama tanong Islam. Ino to. Naswallahu ta'ala na inaluin niyan sa Quran. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipuru Allah susiranu tuwa miya maratia ya apedrakanu. Walladhina utul ilma darajat. Nagususiran ang mga tao ang miya maganad sa ilmu. Siran ang miya makakuha sa ilmu sa di budun pirapangkat. Suti mo mga lokostan wasipta o may bubaba siyan da menangyan na andid ni kapakaswain sa ilmu na miya pedugo mga tao makaumbawa kisisla. Oy. Narumarang kumanan si kupiti barangan na ilmu. Ugaid na ayat kitu ang tapanan na so ilmu kuwagama. Kakagya so ilmu si kuwagama na ilmu anan manggugumaano tao sa dunia na palati ko niyang pansalungan na mauri. Uy. Gina ni upama na ayamaan niyan na kapakalalabin niyan. So Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhuma natingin na al-ulama فوق المؤمنين 100 درجة وما بين الدرجتين 100 عام. Suwatigin sa mga ulama na aya kapakalalabih kapaka-uumbaw udi na kauumbawiran si ikumya maratiya na 100 darajah magatus apangkatan. Pamanas, miyarat yayak wallah, akana ubo ulama. Na ulama, na ayakaw una ulama, si wallah, na magatus adarajat, pangkatan. Apakah lebih niyan? Malu yung mampikiran? Wama bayna darajataini 100 amin. Na umanatigyan ni paglatanagyan kanan ang mga darajat. Ay mana niyan na umani paglitanan ko ta 2 darajat. Sanguta magato sa mi'alu itanu. Na 100 amin. Upama ka plalakawa na ayay plalagun na magato sragun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayaw ko na pagampaganay ang pakasulad ko suruga na sa mga shahid. Ay mga suhada na sulod ka na kong suruga. Pero nila na di kami sulog ko suruga. O di makasulod siya suruga. Suwaya maanan yan na mga alar kami itamo. Kasila ni kaya sabab pa na mala sa sumiupurtar kami. Sakya pa nga papra kami. Taluan sumangalay tamo. Aming gagasto. Mangalay gagaw.
Soldo kano ko surga. Kadi kon sulod sa surga sa mga suwada udi kano mauna. Natiro ni ran adi kami sulod sa surga udi daan mauna sumunod sa surga sa mga ulama. Kaino kami miyakan di diakat na miyaka sisid ka kapuna nakiran. Naaya ko na sumunod sa surga na sa mga ulama. La ilaha illallah. Maloyawan na pikira. Sa manuto, nagyutoy ka pa kalalabinihan. Na. Sa kaaina, agwama, na isa ka akasasabapan, sa kakukuha ang mapiyawata ka, nakakukuha niya ng maratang. Upon suwata ka, na matarididig na isa ka amala, kaya sabapan na yan, o di ina ama yan. Upon man bumakwa ama piyaswata ka, na isad na mala, kaya sabapan na saka na agus ka ama yan. Halangwan na miya nga, langwan, udi na ayad na kadaklan, amiya nga kuku ama piya mga wata, na aya mga amairan, na aya mga inairan na mga pipi ang mga loks. Are. Kadla doon lagi. Kakagin suwala na sa kanini ko mo kontrol. Wait na ed na kadaklan, na miya ko ama piyagyong kutawatayan nakasabab ko loks yan. Oh. So mga loks na nunaan na ba sira no? Tirantare, kiwata. Yang amia kape yung laulay daw, pumili niya kwata, piya ka sige-sige. Inaw, miya kape yadat, miya kape yung laula. Wata ki ipulan, ada, inubisari ka, so may waki inayan. Bilang ataw si inayan, namin bota, mamuda bilang ataw. Apiya so mga loks na abda, ano ba na ba sira no? Andes, sulumbayo di siyo kumirurang. Abab bota so pakalasaman no eh. Idabata ka. Mama, nagyong taburungan na, pagungan na, pakala. Oh. Di, kahit na ipagungan din na pakal. Namamula ka sa benggalan na ayak kugo, nakanabinggala. Ano ba mamula ka sa benggalan na ayak kugo, nakanaubi. Takauju ko. Oh. Nadatara na naman sa suaya. Opo, suwi na, namapya. Datarwama, namapya mamuswa tayo. Naupo iswama, natilala. Nato na mamiwa may suwata yan. Kaya lalati na ka. Ito'y sabab. Ayamanan yan na antunay ni ba na sigog panabenan. Paniasal. Na ayamiano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigay na kullu mauludun yuladun ala al-fitra. Langwa na diimbawata na iskan yan nag-iimbawata ako fitra Islamiyya. Sigo ka agamay. Na ayaw pa kabalo iro na tiyo Rasulullah Yahudi, Nasrani, Christian, Majusi, absimbo siya sapi. Na ayaw maanan yan na siya mayan na busina yan. Oh, to. Nagyo to isigo paniasal. Ada penemaadin wata. Da penupamana maadin suwata. Da penepangararing suwata. Na kailangan na ipon na kadun si iko inaama na suwama na makapululuba sa mapagini na uwayang maanan yan na wata yan. Ama pia ina. Sumambuso ina na mga pangilangin sa ama pagama watayan ama pi ama. Dito manir ko Islam. Ino to. Na kadya aswaya maanan yan na anto na abay ni na wata na suwa kuloks yan. Suwa. Kagya nga sampu na di kada. Ari. Ino kan na ibubukira. Boy na 10 euro na tingin na ino ko nakapiyang magapuan.
Kung mau ta sempo. Ari. Ina ubule ne wata miya bura-bura di nama butiro kap kimura isian. Di penepakani pat inu ya. Ada gini suat ayat an ama yan ayat ya wata enam miya bura-bura. Ada beribu tinggi ni sumiwa kun. Oh ta sempo. Tetara tu mama. Na gitu ya apa sih kuaya mana niyan. Nakapamilya na kailangan din ng swama na makapulubas sa ina mapugini na wata ina mapya. Yun yung Rasulullah na inisuwi na so mama na pulubas sa mapangaroman yan na ay pulubas na kaya pata. Oy. Tunaw no nanan. Pagano na so kata idiyan. Ikadua na so bangsa yan. Ikatlo na so Antuna ini ba natamok yan? Kapat na suwaga man yan. Okay, na upang makagi mo tataluro na di nga mataw na ibo miya taw na ka nanguntay ka patasot. Waga man yan. Napili ang adi nga miya guntong ka. Api miya kapaning ka, napipi ka udang. Awi na ka. Doon na miya sukat ka na, miya ka lalapad yung silopin. Di begilay ka, may itampan natin silopin na nakaw. Kaya nga di pakataro ka, pipi ka udang. Ano na tinamapi, alhamdulillah. Sobra sa miya ka, ayaw man na niyan, miya tunay ni ba miya ka panik ka ama awi siya milutigan. Na pangiraw pa na neno kasakad ni mata urong aki adu kotoran na kana. Pabay ako ngol. Na mimbutang ay api ka udang, mimbutang ay udang api masekal miya lutang ikaroman yan. Na pira ka klase. Aso piniretoron. Dapat ako. Ada mo na biring. Ha? Ada mo na inilito ujar na mamikir. Matang wala udah lah ha. Di makapamimikiran sa utak niya di ka pangamalo ka sa utak ko. Tidak mata ko. Matang lagi. Why? La ilaha illallah. Gitu man igual. Naupo na ipangarama ko na ti Rasulullah sukat ini. Kato na may aswa. May ito mo na tingin na ibundali ana. Matang wala udah lang udah nga tingin na masanso. Ibig ko wala ka. Maragino ba ka makabang usawan? Ay tingin na may sanso akong ka. Oh, kaya katawa ka na ta profile ka na bagyo ni bundal ka. Taki ni siya may dito to. Ay mata na kaya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kaya hida kalsi. Oh, may tangin ta kabuna tingin na. Oh, wala. Kapangarong din na. Naway pangarama ko na bangsa. Na may takita mo na tingin na. Udah ara kami manamisa po na matang wala udah ala ka tema da kairan. Tapi na lama tanga kami ni sa ara kami. Sama no na udah halang. De tara mabuta mo. Tingin na. Di makapul sa lulu di. Udah sini begini kan. Allahu akbar. Mana gina? Na upo na may pili ka na agama. Nama ta nama piya. Nagi na nam. Ayaw mana na, dia tarasan di mamusu, dia tu agusu bebai. Tu ni bana bai. Semua musuh mana bai. Lama buat pintar Rasulullah tingina idza atakum man tardawna dinahu wa khuluqah fazawwiju. Pabila makau markan wati Rasulullah so kanakan manganga rumah. Nah yang ini talingo man yan rakanuna. Dia butuh akab agama niyan. Magagama, mapi parangay. Pakaya niyo. Kau diniwati Rasulullah aksipa. Pakaya. Natibaga kian ragano so muraga. Api to polo api diyo na diyo ke bautak. La hawla wala quwwata illa billah. Ino bisigi mawala ulatan usaranaw. Adi kada muragaya. Hagi sabab. Ari. Muraga. Ini sumpat tanur dah kaki ini bergerak anak guru yang mau ahmiyatul ilm. Ini sumpat tanur dah kaki pan lagi punan. Akan sebut di rumpi. Tidak pasti oh. Oh. Nah ayam mana ni anak antu nabi nak ini ke kebun tak tidak kali sarana. Kape semua kalau sekarang tidak nak pun tidak mana yang tak tidak kan antu nari yang anak problema sangat sabar lain. Ini kau nari ya kiari dua isiran. Antu nari punanian. Bebai kau nari nama regenan. Maragnan. Apa na? Ori ka? Nagyoto mata-mata nag basta mawag sutaw si sangaya. Dawan wagama. Sino ka pupugin taon niyan? Na ayaw mana niyan nagyabi na siya. Nagyoto kailangan din. Ang yung ayaw mana niyan nakapangnal, kapaganad.
Sama nanan. Na, gitu, to gitu ipili, ipa kay isang utada to apa kauma, barangay, mag-agama. Dito mga pamilag. Kakaya naman mo, ka napupakaw man na mag-agama, kaya katawa na pupuliso na. Sabi ako, tadi nga bicara tao na, di po na nga mano ko. Matang wamag to. Oh, kailangan na parang ayaw. Ano ba na parang ayaw? Na adi naman mo, ka napupakaw man, may kapi parangan. Katawa niya ko ta arino lang, nali kakapating ko na, babas sa kanima widud. Tadi nga bicara tao, di simbo yan. Sama no to na kailangan na makapag-umakawan no to. Kanawa yung pitero Rasulullah na pabila makamarakan ng sumiliyon. Awi dia na pakayan niyo. Api awi dia na bumbu. Ha? Ano ba yun? Okay. Ino to pitero ino to inuanan pengendoon Rasulullah. Inuanan pengendoon Rasulullah. Siya kita no. Na kaya ayaw labatan roon na subkurya masa. Ada ang takurya masa. Supaya simbung ang mga wata. Simbi o pagintaw. Simbi o pagintaw. Ino to? Na kaya upo na yung bulo yung ay mga talinguma mga wata na mga wata ay mga luksiran na mga pipya. Na sigurado wag yung puta mga wata na mga pipiyamang. Na upo na yung mga pagtaw. Na amanan niya na anto na hindi ba na mga wata, mga rarata. Na, sigurado yung mga loksiran na mga rarata. Dito'y peligro. Upo na yan di makatuna. Na sumamaon, tabi ako pa ma. Nabas ka naman, yaw kasiray. Na ayaman na niyan na antunay ni ba na arapati mo dula. Na miyaka pa nga roma, miyaka ko mamusya balaian, nasari sa imo dula. Na mibota, sila naturero. La ilaha illallah. Sinalib ka siya. What is this? Oh. Kanyaro, suwan. Oh. Na kailangan na sa katanwa mga na, saya kaya pag kaya mo tabi tiro arakano kaya. Pwede na binaran na kanil sa kan so mga ngungod sa gusto mga bagwat na makakwasira na naman. Na sa mga balso no na mga bilson. Oh, na maambulingan sila na at mamu mapululot sa ilan. Ayabo miya kasukat na sa kanong mga murid. Namapasa. Allahu Akbar. Na kala ibali ilmu. Kala ibali yung gaya o paman ayamanan yan na ilmu. Na pala na yun, na lan tastaqimu lakum ibadatan sahihatan wala taqwa nafi'atun illa bil ilmi syar'i. Di kundin makamu ayan. Agyong kuto akorek. Udi na ayamanan yan na titua simba. Gusto ayamanan yan na titua kalaksi ko Allah. Inun tau di maadin swayamanan yan na sabut. Si ikwagama utaw. Ada mana pamanaan tu na ini ba nakakakuri ka simba ini ada yang gelebakan. Upama nakakuri kita ada kata minggu. Oh na dia di simba yang. Nagi na sampai yang kana terima anu Allah Taala. Penggunaan kana diga di mga mangalingga ka pena montur ka samu salah. Oh ay kada samu tahu. Ano ba dia kan terima? Na ano man ni kakakurigian? Igini ang 4 rakat, nabiyan nga 5 rakat, kang kalay. Nakialangon, ma'am. Beda siya. Oh. Kaya da ilmu ko. Ngayon ito na al-ilmu qabla al-amal. So ilmu na una ang penuh da kapakang gelebok.
Kalang wana minggil berkada ilmu Nabi Nasa. Pawana mimbelai ka sawalay na ada ilmu kau. Matagal pa naman pakatinig ka na may kapagkat pa na di mga bitutuda yung tamang ako niya. Tidak pati yun. Upama na peneribi lang sa trak. Ada ang pagan ada. Nap, di ka malabudanan. Agi mo ka kapati sa manubilanan. Ay kataw nga sa beri kaya na pucubutun. Gitu so. Ato na ini ba? Gasolina niya, di ka na namin minisumpit. May akan nawa sa alungan na mauri. Yun din so ayan. Ay dahil, yun ito yung al-ilmu qabla al-amal. Ay mana niya na, so ilmu, nagkaw na adiso, bilabak. Lama na, punggalabak ka na nakadaan na, ang pagilimuan. Tinda ka nakadaan na ipungunsulata, ito na ikarbi siya, maraga siya. Anto na ikidiya siya nga itinda, na ikidiyo, na paganero, na pagarawan daan. Mapapano alapot, mapapano ator. O nga utan. Ay gidiyo. Upo na ka panayri ka. Natunay ka siya yan. Da katawin ko. May atagil na pa naman ito, nakagis kansiran, na di kayo bangwa. Ngayon, nagyatotungan. Subhanallah. Napangiraw si Karuman yan na uminin. Ando na nga, datara iyo bumada kalakuan. Ilaw niya. Natiginan na karon yun ni pagarawi. Napakay naman mo siya ito na. Sumula sa isetor. Sakaw. Ay mata na ki. Subhanallah. Ay man doon na kata. Naino may sumpat tanong na. Ay man doon na. Miyada ni guya. Pama na miya ito tapos unan ulung. Ni guya niya sa mga loks tanong na. Berang-berang anigu. Miya ka pa magarya. Kuya ki. Kadin siran din ko paro ira to mininda sira dira nga pagarawi. Ima to. Pupusyo niya utara sa koker. Napakay naman mo tawain na sobra sa di seto. Ira to na, may kada kalera. Nadi nga sangan di pagarawi. Tadi ka tayo di. Allahu Akbar. Nama piya mamudo kami ada kaladi magaraw. Subhanallah. Agi tip gaswayan. Kailangan na adna ilmuon. Kami po yung isu ada ano to. Lang wala pong ganito na kailangan din na kapag-ilmuan. Again na. Di ko nagkakuri again na simba. Nagudi ka din sa titwa kalak. Inong tao diwi, mauna na maadin kutaw, agiyong tasabot, knal. Kabanda ano makaparatiya sa languan ataw. Amala, ilmu yan sa mutasay. Kung kapag kayo ganyan nung naguna, na mala panak Marianun. Kasi siyapan niya nun. Kaya kataw niya kapag ang ganyan nung naguna. Nalangwa man, ada ba niya nung katawi? Kasi simple niya, kaya tigil. Uy, kaya ba niya kataw nung tunay kalaya ni Bali? Again. Ginan so kalay ibali, o ayaw maanan niya na, ang tunay ni ba na ilmu. فعلم الكتاب والسنة حياة القلوب ونور البصائر. Gaya nang kaya ilmu, siku agama, ilmu siku Quran, ilmu siku sunnah, hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagiyaw pamana, ipagkawiyaw yung puso. Amatay. Kaso puso na, anto na iniba na, adna puso a kalbun mayit, puso a matay. Na adna puso a kalbun mariyod. Ay maana niyan na puso a sisakit. Na upon madas, waya maana niyan na agama sigo puso. Na miyatay agi yung puso. Nanti ka na ustad, natin ito ni miya siya, nanti madakala miyatay. Na yung mataan man, madakala man na matay. Madakala man na pagkili nga, pilalakaw na maatayo to. Napagkabulubul ka na mata niya, na maatay di. Oh, maatay so puso yan. Ito. Wanurul basair. Gip ng kanan na ilmu si kuwagama, na gina ni mapubuloy ayaw maanan niyan na sindaw o pangilelen. Paslay, pagkili yung mata. Tunay pagkili yung mata. Pagkili niya si kumarata mapia.
Kauda ilmu ka sa iyong utuwa, marata. Napasinong pa nga nakadiga ka niya, da ilmu kau nagpakabina sa bisuto. Gito, igiyang ngayak ilmu, kapag kasabot yung tao si ikwagama, nabkabaluyanan apaslaitian. Si ikwaya maanan yan, na kapag paginataw niyan, o kapag kilen niyan, si kumarata naguswaya maanan niyan na mapya, wa shifa'us sudur, nagwaya maanan niyan, na bulong panaya, si ikwaya maanan niyan nararbo. Si iku, antume ni ba na rarbo mga tao. Lang wana si sakit ararbiyen. Ayaw pa na ba panggagit ararbiyen? Naya bulunganan na sa Islam, so Quran. ويشفي صدور قوم مؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء وهدى ورحمة للمؤمنين. Ya Quran na bulong yan. Bulong. Na gitu sabab aya mana niyan na anturi iba na kakikinanglan na saya. Kaya importante niya. Wa huwa al-mizan. Naguginang panipaman na timbangan o di na timbang. Waya maanan niya na tao. Pamaka kantidin na gina ni kantidin. Kaya mataan na ayak kakitawir ka sa bali na matagur ka swagama. Kaupun ka madas swagama. Naadidigam sa mga binatang. Adigam sa mga binatang. Baluhum abal. Sagyadidig. Yuto iswalla na Peter yan sa Quran. Fima man al-ayah. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Sabi na rin sa kami at Allah so kadakdaklan. Laman na kaya pimbo sa Allah na kadaklan. Kadaklan si kung mga jin na gusto mga manusia. Si kung narakadyahan pimbo sa Allah na ibunsak. Na sa mga pagalbukan nun, mga pakakamaiso, nakataon na yung mga na bunsak. Bunsak. Upo naman ba sa ang pagalbukan, ang uta, bunsak na ko. Na mapamanaw to na, may pano ang uta sako na yung bunsak ko. Ewan uta, ipalunto-lunto. Owa. Ha? Yung bunsak ko. Yung tikwan. Kadak lang kung mga jin na gusto mga manusia. Ino to, lahum qulubun la yafqahuna biha. Sabab sa kagyaan na bigan sila sa mga puso na dairananan anto na iba ng gede-gedaan pamimikiranan siku kaya pangadin wallah siku kaya na kiran wallah dairan pagilmoon bigan sila sa mga pamakinagan na dairan pamakinagan ko mga ndoan kapag ilmo na dairan sa mga pagilmo mga ndoan wag mo mata dira nilay no mga subuin wa Allah subhanahu wa ta'ala na datar siran din no mga binatang ating wallah udi inakia subra aniram pen su mga binatang sakya dede sama nutunaw po na madas wagama siku manusia na kaya isa beli tumabud mi rapas tadi ka bisu rapas saka papan sa aras oy Again. Baik. Dia penagian gaya ilmu si agama. Nah, sukun sudirun dia mana nian. Nah, kam bebenuga. Au sukun sudirun di kapagaluya-luya. Wa mudhakiratahu tasbih. Sukun sudirun di kapagaluya-luya. Datar nga kapagaluya Quran na tasbih. Datar kau di manasbih. La ilaha illallah. Yan ang mga guru niyo na pupengdoon niya ng mga muridira. Na datar sila di manasbih. La ilaha illallah. Datar sila di manasbih. Nah, wal bahthu anhu jihad. Nasugiran no nakambebenuga. Ibaratnya na dinaw ni ka presenci, dinaw ni ka kapkelugat kapka, dinaw ni ka bebenuga sa uta ilmu. Kapkuman sa uta ilmu iran. Na jihad, datar sirang di jihad. Subhanallah. Man kharaja fi talab al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'.
Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Si tawalumi kuwalainian. Ayak kialiunian kuwalainian. Na anto na iba na puganad niyan su ilmu kuwagama. Fahuwa fi sabilillah. Naskanian na matatago sa lalang ku Allah. Hatta yarji sa taman sa di makambalingan kuwalainian. Sa kaamurit. Ayaman niyan na luminiyo kuwalainian. Kasumiyong sa madrasa. Nakatawa na ka. Yung kuto akiasong ka sa madrasa, na miyatago ka sa lalan ku Allah. Naukapantag ikaw nakapatay na miyatay ka jihad sa lalang ku Allah. La ilaha illallah. Laman na? Na. Wa talabuhu qurbah. Sugiro nakatuntuta na qurbatan ipakarani-rani ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Ipakarani-rani ku Allah. Dataraya, yung ngayak yatimutan iman to. Dano di paganad na ngay agama. Na ipakarani tanong ngayak ku Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan niyo. Ad na mga malaikat ayabu ki ad nakiran wallah. Nadikiran di pakimbabanugu Allah. Yang kaya mga tao, pagkadiya mong siran. Sa ayakap pagkadiya mong iran na pantag ko agama wallah. La ilaha illallah. Baad na salakawsan. Ay inaluy wallah ayaw mana niya na mga malaikat ay inadniyan mo buhay pa kayo pululuba yan nagiyang nga yan dataraya mga tao. Da! Arwar mo siya giyang kaya mga tao. Abkadiya mo siran sa pantag sa huwag mo wallah kapag nadairan huwag mo wallahu ta'ala. Subhanallah. Wabadaluhu sadaqah. Giyang mo tadi nga hindi kayo pamangandon. Giyang mo tadi nga kapakalugat akaon. Sa di nga di pamangandaw na sadaka datang di makasidiga. La ilaha illallah. Iya di makasidiga. Wa dirasatuhu ta'dilu as-siyam wal qiyam. Yung kunto ayaw maana niyan na di nga di ka pangadi. Na ayaw maana na anto na iniba. Napupakakawa ka sa bala sa dataro bala simbri wallah sa isang utang mga barapuasa. Uyang goto ay maana niyan na mga di manambayang sa mga tahajud, mga qiyamul layl. La ilaha illallah. Lan yung mananan, tantua mala. Agyang kanan ay maana niyan na ipapantagun wallahu subhanahu wa ta'ala. Agyan sa kanwa mga ina, mga ama. Lan yung man, suwata yung asiyugu yung si ikwagama sa kapaganadiran. Nagid ni kapunggra tatanuhiran. Miya magukur kanwa mga ina, mga ama. Ibud sa kada tuku wallah, kada lawananan. Ama piar kanwa mga ina, nagumang ama. Giyang ko to ang mga watayo. Na minisugu yukiran. Ayaw panariyo bang o minibantang. Minipranag. Agiyang mo tapo man nakapagana din yung kuwagama. Subhanallah. Miya gukur kanwa. Ngayon, nakanaw man si Busalo nga na mauri kasi pa sa dunia. Na mala, aking giran rakan waguna. Ari, ngayon gumala. Api gira bu may sakit ka. O pa man na di pipi aginaw ka, na may ubay ka niyan. Na di kanya di ka pamaslan. Nataro sa di kanya di ema na niyan nakapamatian sa ayat. Napupakapi-api aginaw ka. Api kala iblis ka na pkuda. Tapi kira nga man waya watakan ada sa butiang kuagama. La ilaha illallah. Pagkasakit ka. Makatitalog na maka. Nagyabu ka pungiraw nga. Watakulay. Pamisali ako niyo. Malakoy ka lumagina. Kaya di niyang katawan, hindi po pantag niyar ka. Matang wallah udah lang ang di patay ka titibing ka. Ngayon na sa gagawin na di ni madina ubu kila puguta ko matang wala udah di sa paggati. Awan to? La ilaha illallah. Nayawata ka na siya buti ang suwagama. Nakiyato kawan niyan sugi papantag niyar ka. Andi ni kailan ni anong siya mga andi dumara akal ka na dataro sa kanya hindi mapipi aginawa niyan. Sa kanya ni makawida akal. La ilaha illallah. Ha? Nawayawata ka na daw, sabut yan ko agama. Makawida akal ka.
Na pernah berkiuman yang nak widakan. Na di matirolog na pagilay niyo na pumunta kata. Tahu mana niyo pun. Di ni mati nga tahu na depan na biya pusa. Dia mi pemutan. Salah ko na tingin namin siya sa poteo. Pwede na ka man ito? Napi ang YouTube na. La ilaha illallah. Meraw sa putay ka. Absira ka lamot ka. Uwayawata ka na piyagin na diyan swagama. Nagyutay putero na di kaniyan pagawatan sa meraw tabu pirarpa. Ay nakabayan, nakatutulungan nga niyan. May takita ka buwa, kasukaw ka na ina, doon ay masakit ka. La ilaha illallah. Uwayawata ka na dahil sabot yan ko agama. Kadi niya nakataon sugi papantag niya ka. Naapi ka pagkasakit niya ka. Nasaga na sarong ka niya, nari. Panginawa po. La ilaha illallah. Ayawata ka na sabot yan so agama. Nayamanan niya na pagkasakit ka. Namangwa na matungan niya ina. Ato na ikibubay nakakuman. Baka kung sa giraw man yan, barang-barang ay pagupirian ka. Uway. Uway ang wata ka na doon sa butiyang wagama. Nayamaan na niyan na ato na iniba. Kaya sa gaga. Nasige na pagubay niyo siya karni. Nang wala pagubay siya karni, wala pagubay siya karni, di niya type. Kaya type yan, ay talog. Uway. Dapat. Uway. Napangirawa. Ato na iniba. May pa niya kasi yan at ay naroon niya nung punun. Sige na pagar. Bako nga buki pirito sa italog. Ay may kagiro mambuko mga pakiwataan na mga wasa. Inulo pa kasi na sinayo sa italog. Sige na kagiro na din itiro. Inaw! Hindi ka man itiro. So kabaya ka! Naboy patay ha. Nagya ka po pusong ngayon ka. Subhanallah. Laman na nan? Naapiyagin ang buwag mga inakulay, mga makulay. Namataan na alawan na mapiya. Mission siya putay ka. Nayamaan na yan, nabaantong na iniba na digay ang pagawatan. O manawata ka. Amay paano kung matay ka. Amay kung sira ka lamauta ka. Pupakunot ang kailan niya sabot. Kakigibang awata, amiyambi ito kuwagama. Uwayawata ka. Nadamambi ito kuwagama. Nakatawin yan kuwagama. Putay ka. Naaya pagi sabutiran ka. Sumulawan ni ina naraka kan sumala no. Di na sumamuju fortune na nagina ni raka no. Baniwago ya ibutay pamatay niyo. Subhanallah. Rabing putay ka nakapapra ka na ka doon nakapumbugi-bugi lang mga tamo ko ka. La ilaha illallah. May sunsa mi akhir kami atay ka. Nandun lang si Suwa. Suwata ka miyambi ito ko agama nasa kanyan din ipang bulimar ka. Perigur ka, sembayang ka. Anto na ini ba nagkapan ka? Nandulog na ako kubur. Nagkubur ka si isagyong kota kubur. La ilaha illallah. Uwayawata ka na dahil sabutian ko agama. Na si isagyong kota kaya si patirar ka. Na hindi matero. Ay! Na anda si giraw. Anda si pulang. Pano ba kanong sa mga matini makasabot ki na makasabot ki ama. Inyo din ni pagubaya. Ipukilak ako. Daka pa namatay na hindi kalak kakairan din. La ilaha illallah. Subhanallah. Yuti mapi agi mo tabiatay sumiatay na mi kaiga sa walay. Agi mo tagiya pa kaiga sa walay na tutudero na sa mga pakiwataan yan. Sa mga watayan na sumisig. Ari. Ngayon ito. Natigay na kayo di ko man mga patuday. No di mga patuday. Napugupisin ako mapita. La ilaha illallah. Nataloy niyo ro sa mga pakiwataan. So mga bagwataw gusto mga ngungod sa. Ayun pa katuday. Nasa kama mo daw ilamo. Yan na yan. Buwara kakaw nakapangwasay tagun. La ilaha illallah. Naman na yan. Yun ang yawid akalsay. La hawla wala quwata illa billah. Katumo nila na bagayran din may panukay sa kawasirar ka. Pariguma. Naipunukay kairan. Ida ba ka? Nading nga katawan na, piyawan na gagabunan ka, ading nga pitaro na pag-inasan na ka, pawing ka, nakiyato ka, nakasala ka, umiyak ang gulimar ka. Ada, wag sige, inubis sa kuya-uyag, na di kablaga sa kumbong, amid ibis hitangin na. Wala ko, tayo nabi. Lawan na rito. Ngayon, nakayasala ka, umiyak ang gulimar ka. Wala ko, tayo nabi.
Lamanan. Gina si mapia. Miawa patakana mi ada ka sa dunia. La hawla wala quwata illa billah na mau masuk Ramadan nakatuto sa ngairan. Uman nagawin nakatuto sa ngairan. Kun siran na mapipikir kairan. Ado bugani wa, dugani usaki, dugani usang na siringan tanu ka sa degad ni ina, sa degad ni ama, sa agi mapipikir kairan. Punya wata akan ada unsur agama, ada sabutian agama. Da nga mabiyat ko agama. Da ilmu yan ko agama. Ado ni ikaw laula. Andin ni ka panalikudir ka, nagyuto mo kaya talikudir ka. Tunay niya siya. Apa yang tuladan na sa suldo walay na pagkikwera nun. Mga watakwa niyo siya nga tuladan ni inayo. Pagari man ako ron. Naro bisku ka simbi nga niyan. La hawla wala quwwata illa billah. Apa yang ginam? Na. O mani mga tiyatayon to ka. Kung mga ginawa yung mga pamilya, mga tunganay. Ado pakasurugaan wallah si pulan. Kaya minibugak yan ang mga wata ng mga pipiya. Sa tingin si inay, yung wata yan, napigibod yan ikaw pakanduan na la hawla wala quwwata illa billah. Miyatay ka. Lan naman, miya panutul sa hadith, adung kuna sa katawa mama, uman nagawiin na may puro saudara datian ko surga. May puro saudara datian ko surga. Uman nagawiin ang barang-barang pupumang yung mau na mga pakawit. La ilaha illallah. Pamakasi sa abroad. Na man mapita na ad na makauma pululuba nga yan. Ande si pula, na ibubali nga si pula. Ngayon, ad na pakawito ni wataihan. La ilaha illallah. Umang ko nagawin, ad na miyo mapakawiton. Nami puro sudara dati yan ako surga. Nami ni kinunia na miya kagiraw ko na, ya Allah. Andid na ipupumaka po, nagyang kay. Ayaw mo anan yan na mga pakawitrakan. Pupumang taling umaabugi inak. Natigyan. Aanto na iniba nabi sa babi duai waladik. Pero kung wala aya sa bapanan, siya nan makapupuon si kuwata aka uman gawi. Tadi kanian, di ay mo anan yan nami pamangni. Uman gawi na di makang gelebog sa gelebog amapya. At pagpakagiraw, ya Allah na subalas yan na sampay nakakiina, sampay nakakiyama. Nagina natigin man na ipupumangit taling umara ka mabuti. Idapat yun. Pemeliin nagianan. Nawaya minibugak ka sa dunia. Nawata ada sabut yan ko agama. Uman gawin na aming marakaro na badas. La hawla wala quwwata illa billah. Na di matiru mga tao na tumabud miyara pa sinao. Adi di ka panagiatigin na minibugak yan namang gay. Ada po napapano ko nagpako sa balas. Di nga miya kada kalawata na la ilaha illallah. Nagianan. Na. Api aginam bumangay nami mga amami. Imakuwatan urun. Liurupan. Nasi ko sa alungan na mauri na ad na taj. Ay mana taj na yung datigtan wa kuro na ah. Kuro na. Ito na sumrano to. Sangad. Ayaw manan yan na isa sangkad ko. Ayaw manan yan na mga inaguso mga ama. Adi mi kakantaw to. Di mi kakantaw mga tao. Ang tao nun ay mga tao yung nakisasanggadan. Natigilan na ginan sa mga ama agu mga ina. Amin babota sa mga ulama. Amya ganad ko agama wallah. Subhanallah. Isasangkadan sira. La ilaha illallah. Sa dunia. Lagi buat kaya ribu ni kuwata ka. Ikan number 5. Napakabili-baya kapan. Sana tingin na proud ako nun din. Importante na miya kataban nakakansake ka. Ano to? Napagkabaya-baya kaya ako pamana, kaya akong gurataw, napigiran ka man ito, yung uta sa alungan na mori, ay na matitimo, na ipunog ako Adam, na taman dito ko mori-puri ang pugintaw, na sakaya yung anan niya tingagan-tingaran ro. Amin bo, ta sa mapi awat, api agad na din suagama. Dapat ka. Madakalatan to, agyang kaya mga kalbihan, na mga paman na kalaibali, na kalaipangkatan, daradat, agyang kaya paman ng mga tao, apiagan na din ang swagama. Na. Sa tanog man ng mga moret, apia sa tanog na mga lokos, muna sa tanog ni ilangon. Na, katawan yung, pagalo yung nakarakan, waya ka, kapakay, akasaba pa na.
Sa upama ka, ando na iba na minggulalantan na kesababan sa kapagapastan. Ingat tingin na mapati wa kutuwatun najah fid dirasa. Yeah, paman ng mga gunsi, mga ukit, at kesababan sa kapagapasutaw. Siku dia diga pagandad sa ilmu, siku din di paman apa yang tu na di penggelbak niya, na upuno na imaadun na pagkapas. Pagkapas. Pamanayron na sa kapagpaganad sa ilmu na matagur ka agiyong kutama sipat ka agiyong kutwa. Anto na iniba na at-tamur. Ato na ibtiro na tamur. Ibtiro na tamur. At-tamur. Nagyong dati kita nwa pangarap. Kailangan na pangarap ka. Kung may maranawari pangarap. Ha? Singanin. Ad na singanin na ka pa ma. Oy. Ad na singanin na. Ad na pangarap ka. Ay di kaya man nga pangarap. Oh. Na agi pura sa lokos na tama may takawata na pangarap din. Akala man tanong mo pangarap. Ad na pangarap ka. Kailangan nagyang mutaba man na puganad na ad na pangarap yan. Kalang wana daw pangarap yan na baka burap. Baka burap. Na pangarap yan na. Suti kita nwa, ang piyagin pangarap mo, abab kabib. Diba tayo? Pangarap mo. Again. Dito itigin na la yas'a linnajahi man la yamliku tumuhan. Datigin manai akap kaapasutaw. Da kapunggageno tao. Ada ba niyan pangarap? To. Basta kung ada pangarap yan. Ibaratnya na, pag na sa ilmu, pag eskwela ka na, di nga maarap o bakang balo yung maestra. Di nga maarap o bakang balo yung attorney. Di nga maarap o bakang balo yung doktor. Di nga mabuti mga di nga maarap yung balo yung kaalim, balo yung kaustad, balo yung kaustada. Nayabura, kaun na ba kabura? Diyan tigin mga punggagayan sudah pangarap yan. Walidhalika kana at-tumuhu kanzun la yufna. Yito tigin kiyatiro sa pangarap na kanzun la yufna. Ay maanan yan na igigidunganan. O di na patimutamo ka na ada kakida yan. Hindi mo kakida yan lagi. Igigidung ko na ada kakida yan. Fakung tumuhan ang buloy ka tigin adna pangarap yan. Adna harap yan. Kaya ibarat na upo nga mamudi pangadi ba na datara di mo rin takaw na di mangadi na di nga maarap po ba. Ang uba ay pangarap ka na buloy ka ulama, buloy ka alim, buloy ka ustada, buloy ka alima. Nabura ka na kulit ka kadawbi. Kulit tawbi. Ngayon, nanini ka pa graduate ka sa grade 4 na di kami pasad. Kaya nagbangarap, ba ang buli na ba? Na di ka di pag-eskwela, nandito ka pa high school ka, na di ka pre-retire ako din. Kaya di na maarap. Kailangan na ad na pangarap ka. Ad na pangarap. وانظر إلى المعالي هذا عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين. Ilain tan watigi naging paman na adunay di ba na tutulan. Si kuya mana ni na Umar bin Abdul Aziz. So Umar bin Abdul Aziz na antunay ni ba na sabad ko mga ulama na tigira na upama kami lima su khulafa ar-rashidin na ikalima su Umar bin Abdul Aziz. Sabab kuya mana niyan na paratenin. Kaskanyan na miyadatus kanyan
na sukiada tu yan na miyaka udi ko kalipat na miyaka sobra dua ragun na mi kewasa adal main dun na miya lamba pobri adal main ami kewasa sira miyaka sobra dua ragun na ada tu yan na pihak sinso siya adal main tiga mga wasiriya na sinso tani wa apditani wa adal main da antai mga tawa kebugan jadi kata kepatutan ang bugan jadi kata na inapditiran adal main adi na kayo makaw maso so subuh niyan na romine porciran na mararata ginawairan tiga ino kanu ini mararata ginawa niyo na tigira na ikakarata ginawa me hey amiril mu'minin na inaplita miya tiga na dalumayangad na dud na miya to na meron na kabugan sa diyakat kapalay din makapundiyakat na ayam ikakarata ginawa me na yabu malalam patuta kapundiyakat na surin su amiril mu'minin na Umar bin Abdul Aziz la ilaha illallah tigira niyo mano to Allahu Akbar. Mika wasak dalam ini nak sekali abu. Malah lamba akan pendiakatan. Kau beri. Iman tu. Kita nak betul. Kupun itu tulis yang kapsim ber bayar nak ya. Mata ni. Lagi ada. Ando na itu tulang yang ini. Ando na ibu mana tutulan tu. Nami ayah saya nak bicara yan. Atigiana. Innali nafsan. سواقت وتمنت الإمارة فنالتها وتمنت الإمارة فنالتها mata ana tigena sugina waku na miyapang pamana piangarap piana tigena mana iswaya maana niyan na kandato fanalatha na miyakwa niyan miyaparuli niyan Piangarapan tigian suaya mana niyan na power na miya ka-power sa kaniyan. Wa ana al-an atawaqqa ila al-jannati wa arju ana laha na iman tuwa tigian na ayaw mala aarap no ginawa ko na suaya mana niyan na surga saan dumanay kako ahuron. Sama nuto na piangarapian amakwa niyan sukada to na inibigay yun wallah. Na piyangarapian amakuan yang zupawer na ini bugirun wallah. Na nanawanan sa kailangan na umani isara kita na ada pangarapian. Eman to tingin na arap na kana surga. Na sa katano na bugirapan tano mambu amakuwa tano sa surga. Allahumma amin. Aminan niyo. Nah. Sama nuto na isa ko nakianan akapaga apasutaw adna pangarapian. Adna pangarapian. O mana siya kung pagitaw na ada pangarap ka. O. Ikadua, ako tuwat, ay man ungkit. Akapag apasutaw, nagyang mo datigin na, al-ata yusawi al-akhad. Kailangan na saka apupuganad, na ayaw mana niyan na masipat ka, agyang mo to, ata, al-ata. Kaginawa, kapamamagay. Suwatigin su kapamamagay, yusawi al-akhad na sambi o kapakakuha. Sukun su kapamamagay na sambi o kapakakuha. Ari. Ano na yung kapamamagay? Sa kapugan na, ito na ibugay ka. Imbugay kasi ko. Ayaw nga na niyan na agama. Sa oras ka. Kung kapag usarang ka si agama. Nagkakuha mo sa agama. Dapat ka. Pag-usar na kaunso, saka maito ka. Nagkakuha nga swagam. Kalangwa na miya ka surga na kiyang gustuhan yan. Ari, kung masyo surga na kanabay tanong kakuha sa libre. Pamamagag kakuha sa uso, pamamagag kakuha tanong sa surga, libre na. Parang suko. Oh, di kakuha kiso surga. At unay di ba na libre? Kapung gustuhan na yan. Tunay ka tiro wallah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Diyog na tigo wallah mapat, makuha. Suaya mana niyan na mapiyag, ito at tigo mga pasiro yung surga. Diyog makuha yung surga. O di niyo rin naman dumasumbali na manggasto sa pagkabubayan niyo. Tunay pagkabubayan tadi. So manusia na pagkabubayan niyo tamo, na puristo na kasi ko wallah. Lalang ko wallah.
Pungusto na ako mo, wala ka na kama ko sa surga. Ila ba diyo? Ha? Lagi na. Gito'y adna katiru at tigina. An najahu amalun wa jid wa tadhiyatun wa sabr. Suatigin suka pakaapas na mapungkil mo. Suatigin suka pakaapas na gilbakanan. Wajid na gukap pinaguntamanan. Wa tadhiya na gukap sakripisyon. Ito ko ni kapakapas. Ari. Ito ko ni kapakapas. Wa sabr na gumahap si ka.